Ug karon na niyang sumpay niya itong sugilanon ang karibal kong lulo. Wala ba'y paglaom nga magkabalik pa ang maayo ninyong kabubuto na to? Sige buhat sa among pamilya, Alit. Ang pagpatay niya ni Papa, ug ang pagsuway niya pagpatay din ako. Ug karon sa pagkidnap niya ni Lolo. Imposible kayo nga ako pa siyang mapasaylo sa iyang kamangtas. Angay nagyod siyang silutan sa kamatayon. Go, go! Go! Oy, gaw! Sa kadili, gaw! Go! Go! Nga naman ka, uy nga. Di ko to saan magmaayo. Kuan ba? Kinibang si Toribia lagi. Oh, nga naman istorya biya, gaw. Wa naman sa mua. Pilakaw. Ha? May lakaw nga wa mananghit? Oh, amot. Asa ka to paingon? O, basta ni paulis ilagaw. Oh, basin. Bala to siya eh. Nagyaw-yaw bitaw si nanay ug tatay kay ngano kuno nga wa manangig nga milakaw. Naglibog ko, gaw. Binibaya si Renato gahapon. Unya, sa may iyang sulti kaw. Matod niya nga nabalaka lagi kuno sis kahimtang karon ni Lolo Goryo. Ambot oy kun kinsa ginagsulti nila sa tinuod. Ay, maulagi kaw. Asa bitaw ko. Nabahin gyud ang akong nauna kung unsa gitinuod. Kay mato ni Toribia, ang duna ko ni daot ang plano, sila magyud si Renato ug Junel. Kung tinuod man ang gisulti ni Toribia, gaw. Ngano nga man sana niya isulti ni Goryo kaniadto? Ako man sa siyang gipangutahan anak gaw. Nahadlok man ko na siyang masultis tinuod. Maunay problema diha kung maunay ang katarungan. Kung tinuod pa ang iyang gisulti, nganong karon pa man siya mangiso nga daghan naman ka siyang mga ebidensya. Mao bitaw ko, nga ako siyang ingnan. Nga dili siya angay mahadlok kung naagi siya susto. Magsige man siya siyang ingon nga nahadlok kuno siya nila ni Nato ug Junel. Na, ambot lang anak gaw eh. Kaysa akong pagbalansi karon no? Naabay katarungan sa si Renato? Kay lisod man sad kaayo nga mutuod dayon sa mga istorya ni Toribia gud. Kinahanglan nga maminaw sa gitas kampo ni Renato. Kung kinsa ginagsulti nila sa tinuod. Nagbalansi bitaw sa kugaw. Aw, mulutaw man gyud niya na ba kung unsa gyud tinuod. Ah, kadiyot ka. Na may tawagi ka ni Goryo ka? Baka dayon. Hello? Hello, Greg? Greg? Hello? Lit, ako ni. Oh, kinsa ni? Si Tasyo ni Lit. Ginoo ko. Tasyo, ikaw ni? O Lit, ako ni. Tempauna, nganong... Lit, may mo ba nga mag-istorya ta karon? Gusto kong makikita ni mo karon. Tasyo, nganong imo man gihimo in town? Lit, upasabot ko ni mo ining tanan. Magkita ta, pwede ba? Asa man? Dinilapit sa kagahuyan, doon sa ilang linda. Kalos aman? Kung may mo karon rayon, magpaabot ko ni mo din eh. Ah, sige. Paabot ako diha. Salamat kayo. Sige, bye. Bye. Si Tasyo to gaw. O, gaw. Gusto siya nga magkikita na ako, gaw. Ato ko na sa dapit sa kakahuyan sa inyo. May bago anak. Kuyugan ti ka. Ah, sige, gaw. Kuyogi ko. Ato siya istoryahon karon. Giduaan gyud ko sa mga tuntod. Kunwa sila dito sa among rest house sa Lirungan. Malagmit. Naa sila sa andahaw. Unya, sumayon na mo rin. Atong adtoon ka ng mga dapit nga imong gingon. Unaw na to og susi sa Lirungan, Nel. Uhay na to ang andahaw. Medyo layo kay ito. Ikaw rin, agad na mo. Bunong pangandam. Kaya ikanong taw-taod, manlakaw ta. O sige. Kaya kung pahibawon sa mga mga tao, Pero yun na. Napari ko'y nainumduman. yun sa man na rin. Nainumdum na ko. Dunay usa ka dapit nga dadon mi ni Papa Binundo kani anto sa gamay pang istasyon. Asa man dapit rin. Samantayopan. Naa sa may rest house dito. Nga posibleng adtuan nila ni Tasyo. O sige rin. Atong susiyon ang talang dapit nga posible nilang taguan. Bito. Bito. Paminaw. Diya. Minaw. Masa man, Greg? Nako'y gusto ng isulti nga makaayo ni mo. Minaw. Sige. Isulti lang rin, minaw ko.
Sila ba? Gusto ba nga makakwarta ka dako? Kwarta? Ha? Kwarta? Kwarta? Ang gusto kayo. Imo ko matagan ka rin. Oh, atagan ka. Pili mong gusto. Naranin mo. Sulti. Naranin mo lagi. Kung mo kong hatagan og milyones, mas labing maayo. Mura kong kontraktor rin sa Manila. Adi ay. Ingon na day ka kakurap. Ha? Atagan ka 1 million. Sugot ka. Kasi ako. Sugot ka. Kasi ako. Sugot ba ka? Kadako ko na ng Greg. Ngano hatagan ko ni mo ang kandidara? Minong. Atagan ka pero. Naipiro ha? Ha? Ubos sa kakondisyon. Sa UM ni mo. Unsa man? Sis, imo lang yung gilang-ilangan. Imo kong buhian din eh. Riak. Ay, marag. Liso na, Greg. Mga na ibutang nga di na kumahimo. Katagan ka 2 milyones. Marag di. Gapon ko, di. Gapon ko. 3 milyones, di gyapon ka. Siyaro. No deal. Bisag 10 milyones. Di, gano'n na ko mahimo, Greg. Di ko makahimos pag traidor ni Tasyaw. Pulpul ka. Pulpul ka pito. Wa kay kartiyo. Imo gibalibaran ang dako anta kayong grasya nga akong gitanyag ni mo. Wa nimo gamitan imong utok. Kining, pasensya na kay ka, Greg. Sinsya. Kay sa pagkatinuod lang. True to life story ni. Saman. Mas pilion gyapon ako ang husto kaysa mabutang ka sa dakong peligro. Dakong peligro. Way gamay peligro diha. Peligro si mong kabuwang. Wa nimo balansiyang mayo nga mapreso pa hinuno niya ka og apel tungod sa imong kainutil. Alang na ko, Greg. May mo di pagid ni mo substance pagkakaroon. Pero usa ka butang nga ako'y pariguro nimo. Siyam na butang nga. Makasabot ra gid unya kay ini sa unahan kun nganong amo ring gibuhat ni Tasyo. Ilam dia. Sige lang mo ingong unahan. Wag yun na din hitungod. Ilam, kahalhal ka lang. Nganong imo man naghihimo, Tasyo? Gituyo na nakulit. Tungod kay gusto na ko nga masiguro ang kaluwasan ni Lolo Guryo. Kaysa adto sa dito sa mansyon nga nabutang ang iyang kinabuhi sa dakong peligro. Mao ba? Oo niya, kumusta man ang kahimtang ni Gargi? Okay naman kayo siya dito sa isla. Maayo kon mauna. Pabubuton man gid ka niya nga mauban ninyo. Sa tinuod lang, dako og isang supak. Wa siya mahimuot nga amo siyang gidara dito. Uy, hala. Mao ba? Sa ato pa, pinugsanay din na inyong gibuhat niya, Tasyo? Oh, mahugid og ingon na ang nahitabo, pero wa may nahitabo nga physical green. Amo na siyang gidaog diretso dito, pero mo lagi. Pero tinyang sukuan na mo. Hinoon, wa pa niya masabtig yun ang tanan kay sa iya akong pagtuo, amo na siyang gibinuangan. Maunay na kong problema ninyo karon, Tasyo. Kaysa inyong gibuhat, misamot na dako ang kaso nga inyong giatubang. Kay si Renato nang antira bagid nga iyagi ko na mong ipabilanggo. Di ba, Gaw? Pero, Tasyo, nang dili naman lang ninyo i-report sa kapulisan. Kung tinuod man gani, nga dunay akong hulga sa kinabuhi ni Greggy. Bitaw, gisultihan naman ka ninyo si Greggy bahin anang tanang katahap ninyo. Mao lagi na problema, Let. Kay si Lolo, wa man siya mutuo sa mong gisulti niya. Importante ba sad kayo, Tasyo? Nga namoy mga kaliguanan sa inyong mga pasangil batok nilang Renato. Dili man na mahimo nga pulos lang gid mo pagduda ba? Hinoon, Tasyo, si Toribia, nasa gisulti na mo. Ha? Oo, sa may gisulti ni Toribia Green. Sama sa imong gisulti. Nga matod niya, dagan ako no higayon nga nagbahad niya si Renato og Junel. Kay naalagi ko no daot ang plano sila si Renato batok sa imong lolo. Mas maayo pa tuod, Tasyo, no? Imong sabuton si Toribia. Basin pa rin makakuha kag mga kaliguanan di kaniya. Ay, Maris Toribia, Let. Gusto kong makisulti niya. Na, maunay ako kang problema karon. Diha unta to siya puyo sa ilang glanda atong duha ka adlaw pero kalit man lang sang nawa. Nakasiguro ko Tasyo nga magkatabang yung Toribia ninyo. Kay mato ni Toribia, naman kuno siya ligong mga ebidensya nga ikapakita sa husgado kung pananglit maabot yun ni Skurte ang inyong kaso. Kung mamaliw ko ninyo, Glenn Bay, Let. Nga kung magkita man galing mo ni Toribia, ingna siya nga gusto kong makisulti niya. Oo, amo niya siyang ingnon. Salamat kayo. Ug napaday ko ilaing hangyo ninyo. Unsa man na, Tasyo? Kung mahimo, muhangyo ko. Kung doon na mo ihigayon, gusto na ko nga dadunta mo sa isla aron inyong maistorya sa Lolo Guryo. Ha? Mahimo balit. Kana lang luwag sa inyong oras. Kay sigurado mangyod ko nga malipay gid si Lolo kung makakita ninyo. Mahimo ba, Let?
And ayan guys, handungan ninyo no ang karibal kong lolo. Kaduha na to nga drama guys no, karong adlaw. Nagabihan yun ta guys, kay grabe ka bisig yun. Busy ko guys og file sa akong mga requirements. Galing guys, mga palay trabaho no. Labi na kong sa mall ka mga apply. Pagkadaghan sa mga requirements guys. Part 14 na tano sa ang karibal kong lolo. O ganun na po ta guys no, para maghatag og reaction. Kinahanglan kita mag vlog ani nga content na to guys. Mo nang bisag busy kaayo ta. Pakita gyud ta no. Para safe ang ato ang channel. Bitar daw. Minamik content. Ilan na daw? Sa? Dua. Ikaw, kinsa man ka makilipay ako. Abog ra ka sa katuling bantasyo. Way bulingit o dagway nga magkapalagian ni Lolita. Ako ra! Oh, abog ra bitaw ko. Pero abog nga magkapuling o bugtong bulingit. Makaanggol sa tugma ni Lolita. Hoy! Kapapando ka pa? Ano ba mag-away man ang tuod ako? Tugan ni Lolita. Kinsa magkinamuduhan ang imong doktor ako. Haman to sila. Ano muna na? Ha? Hello guys! Dili ta ka road trip ani ron. Wala pag uli ato. Mula ka dai siya. Ito sila gininit. Ito balot isa Hatag, naman. manghatag ba siya karon? Alauna siya po kayo sila mukha na subida. Manghatag ba siya bro? Sulod drag ko andong pili nagsuka no. Buhay naman oh, balot guys, isa ka buo. Buhay naman. Ano lang, hali na. Ngaw kayo ng negosyo. Salamat po. Ininit ko na din eh. Ay, masayo dahil kagali. Hindi ta mag-road trip ron. Nanganan kayo. Ako man naman ko. Dili ko mo dong. Di lagi may upat. Luoy kay kong motor. Kung pwede ra mama, dili ka Kaupat. sligid man. Dili ko front Dili ka sa atras oh. Masan po nga magpahangin-hangin ra mang good. Hangin oh, guna ba yung lakaran mo. Igang kaayo. Biling sa rin. Di gay pa ba nun sa paa mo ng ero. Kan asa na. Joby oh. Nakasimot sa itog ni Joby ba niya? Hey, kan asa na imong balat. Kan asa na. Adito ra nimo kanon. Magbaw nga lang tag balot. Isa-isa na naman imo. Binlay po balot na rin. Ay dili ay hindi nila akong baon nun. Ato na ta karon. Asa man yung dalian ko? Lalaan niyo ah. Dugmok no, bearing ana daw. Dili oy, bag unang bearing. Ang dugmok ana kuan. Utok mo. Mahayo daw. Dili bako ka. Utok ni marmar ba mo. Ano tubig ko? Ang dugmok ana kuan fully seat.
Fully seat, mahal po ang fully seat. 1.3. Sige mga padagan sa mukha na gagawa ko ninong turista. Pag 4.3 ang kuan. O sige na, kuan mga to na ta. Iplastar ang bangko niya isod dito. Apin na lamisa. Pusan, lamisa. Ano? Ilonto. Ako rin. Ilonto doon ng bangko. Mag road trip sa may guys. Kimura grabe ka igaw. Ang baay ka ayaw dito. CB94. Ako muna ibaba. Balot terang mo. Ang dua-duhat na. Mau pang i-check ha. Bahok na auto. Gawasan na waiter. Nakit naman ininit. Ano ba sa auto niya ako? Pila to i-set. Kaya daw mang ngayon na sila og kuan ininit. 310. Ano lang? Ikaw sa. 310 mga hapla. Sakay ka na sakay. Bida lagi ka dira hawa dira ka matumbang na mata. Kaya daw maayaw daw sila. Samok ba ninyo sig pangayo? Dili man ako nang kuan sugo. Sugo ako nila. Aray ka nakapisa. Kini ho ipod. Ano ba hindi? Ano ba hindi? Bogo. Ano ba hindi? Hindi. Ano ba hindi? Ano, Je? Hey! Dua-duhat ha. Naklap sa. Dawaton din. Ako parang ayuhon nun po lagi ako masira ko eh. Di na mataga. Ano ni mo? Dali raman oy. Oh, di lang kita magpa. Wala mahalinan pa punta. Mga 9. Unsa oras ron? Oh. 100 pinibayad gani. 10. Ito 6. Oh, kami ito. Ako sa ring isenhan. Borosas doon. Ay, buyag. Puro ya buyag. Sige ra mo. Siya, kung ako boros sa pa siya. Ano man. Isa ka buwan. Sakto ra mo gud no pantay man, ya tambok pud siya. Hindi mo kay mga tulon, mga kabuhan na yun. Sige ra mo gud kuan kok. Nya kuan. Ko wala may buwan niya ko. Pero ana magyud na siya kung makuha na ka.
Kung matured na ka, Check putol mo ba ako dong? Ano no? Dong check putol. Andiri na ini puro. pero ang klaro dili ka makatabang og panday og kay alauna pa man mo sa haod to. Dili lagi na buntag udto. Oh, gali. Ang buntag kanang ngit-ngit pa ala 1 AM kadlawon mo na. No. Ako sa ning isin hakin ay nag-cash in. Unsa man yung kanto mamulawan mo? Ha? Asa ila? Totoo na ko daw, yung motor. Ay, nako. Nila kay makalangan magud ang Gcash. Grabe kalag. Nang kasi wifi. Ang app man gud dili ang wifi may diferensya. As in. Gamay ra kung kita ron sa Gcash. Kailangan. 50 ra. Aray ko. Gamay ra. Gamay ra kay 100. Kasi last number 032. Para na pilit-pilit ulit kaayo na. 50 plus 5, 55 ra. Ano?